Di man to kabalo mabuhat ani. Bi, adon ako sa ilaha. Akong pasuyaon. Naa pa ka diri si Adrian karon ha? Mingaw lagi kayo ilang balaybay. Wala lagi tao, bay. Pero ako nang ayuhon, be. Ayaw! Ayaw! Wala man jud, bay. Tuulan na ako, be. Ayaw! Ayaw! Temsa, kinsa ba sig panawag sa ako, bay? Pamilyar kayo. Mur si Susan man eh. Doolon ako ni be. Susan, Susan! Unsa may tuyo nimo? Oh, kita ka ani. Bago no. Hala, kukuha sa iyo, uy. Mura lagi nagpayong, bay. Temsa, Susan! Ikaw nagbuhat ana, Susan? Oh, ako. Kinsa ba man day maghimo? Oh, ngano man? Nasuya ka no. Naawa gud niyo kusog kay mulupan. Oh. Oh, tanawa, Adriano, tanawa. Hala, nanginabog po sa kuha, bay. Pangit ba na iyo, ho? Dali ara ka, Susana. Balik na ka. Hala, hala. Asa ka to, bay? Nang luon na to ba? Kawala tabanog. Bi, maglingko-lingko sa ko diri ah. Madugay-dugay pag itong bata ba. Susan, Susan! Kita kinis akong tabanog. Eh, imuha na, Adrian? Ay, unsa pa man! Malamang ako ha! Ako kung kidala-dala! Imo man guro ng kinawat ba? Dili man jud na imuha. Kinawat yapon! Tanawa ko niya! Tupon naman gani may unsa kadako! Sige daw, be. Palupara daw na og mulupad ba? Sige! Ako Susana! Gusto kayo mulupad na! Hala, kusuga mulupad sa imong tabanog, Adrian oy. Unya! Mutuon na ka! Ah, oo, mutuon ako. Kayo, habog na kayo og lupad bay. Mao po di mo ako! Ninglupad! Aw, syempre mulupad gyud niyo ay kusog man jud ni mulupad akong tabanog. Pangit kayo ba? Susan! Susan! Nakuha man nimo! Ah, unsa man pud na? Imong tabanog ba? Oh, ngano man rin akong tabanog be? Pangit kayo! Ah, lain na nimo batasan ni Adrian oy. Hinawayon kay ka ba? Ako pa lang nimo, Susan! Muli na lang ka! Mauryapon, di ka kapili sa ako! Aw, muli gud. Diara ka oy. Ah, si Susan ni uli. Nanong nanganambog sa ako? Da, uli, ay! Ang ako oh! Lupad jud oh! Uto kayo!